Children of God, mga anak sa Diyos. Lahi ra jud tang mga Pilipino, no? Daghang tao sa kalibutan nakaila sa mga Pilipino tungod sa ilang pagka malipayon, tungod sa atong pagka maabi-abihon o lingkon nga pagtuo sa Diyos. Bisan asa nga mga nasod moadto ang mga Pilipino, kasagaran makakita dayon og rosaryo, imahe sa mga saints, ug usa ka pamilya nga mutambong sa misa matag Domingo. Si Cardinal Ambo mitawag sa mga Filipino nga accidental missionaries. Tungod kay bisan nangadto sila sa laing nasod alang sa trabaho o panginabuhi, nadala gihapon nila ang pagtuo ug kultura sa simbahan. Si Pope Francis usab miingon nga ang mga Pilipino mao ang smugglers of faith. Kay ilang gidala ang pagtuo ngadto sa lain-laing dapit sa kalibutan. Daghang mga overseas Filipino workers ang nahimong leader sa choir, nahimong katikista, o aktibong miyembro sa parokya sa ubang nasod. Ang uban nagdala og devotion sa Santo Niño, devotion sa Nazareno, devotion sa Birhen Maria ngadto sa mga dapit nga gamay lamang ang Catholic communities. Sa tinuod lang, daghang simbahan sa Europe, simbahan sa Amerika, sa Middle East, nga napuno pag-usab tungod sa mga Pilipino nga matinud-anon sa ilang pagtuo. Kini nagpamatuod nga ang pagka-missionary dili lang jud para sa mga pari ug mga madre kundi alang usab sa mga ordinaryong Kristiyanos. Ang mga Pilipino nahimong saksi sa ebanghelyo pinaagi sa ilang pag-ampo, sa ilang pagkabuutan o paglahutay bisan daghang kalisod. Mao nga adunay dakong responsibilidad ang mga Pilipino nga ipadayon ang pagdala sa kahayag sa pagtuo bisan asa sidla ibutang sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa pakig-istorya ni Pedro kag Hesus mahitungod sa ilang gibiyaan aron mosunod kaniya. Mitubag sa Hesus nga walay bisan kinsa nga mobiya sa tanan tungod kaniya nga dili makadawat og ganti dinhi sa kalibutan ug sa kinabuhing dayon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod kang Kristo usahay nagkinahanglan og pagbiya og sakripisyo. Sa ebanghelyo miingon si Pedro, "We have given up everything and followed you." Mark 10:28. Sa binisaya nga hubad, gibiyaan namo ang tanan ug misunod kanimo. Kini nga mga pulong nagpakita nga ang mga apostoles dili ilang nakig-uban kang Hesus alang sa kalingawan o entertainment o personal nga interes. Ilang gibiyaan ang ilang trabaho, ilang gibiyaan ang ilang pamilya, ilang gibiyaan ang komportableng kinabuhi aron musunod sa tawag sa Ginoo. Ang pagsunod kang Kristo adunay balor ug sakripisyo. Kung musunod kang Kristo, kinahanglan biyaan ang sala, biyaan ang bisyo, ug dili maayong relasyon aron mahimong matinud-anon sa Dios. Ang uban mahimong tawgon sa pagbiya sa ilang kaugalingong plano aron mutuman sa tawag sa pagkapari o kinabuhing relihiyoso. Ang uban usab tawgon sa pagpasaylo, tawgon sa pagbiya sa kalagot ug kasuko aron mapreserbar ang panaghiusa sa pamilya. Ang tinuod nga disipulo, dili lamang maminaw sa pulong sa Dios kundi andam usab mubuhat sa kabubuton sa Ginoo bisan lisod. Mao nga ang pagsunod kang Kristo usa jud ni sidya ka adlaw-adlaw nga paghalad sa kaugalingon ngadto sa Dios. Daghang tao karon nahadlok sa pagbiya sa mga butang nga makapahimulag kanila sa Dios. Ang uban nasayangan sa ilang bisyo, ang uban nasayangan sa ilang daotang relasyon o sobrang attachment sa kwarta ug kaharuhay. Apan si Jesus nagpahinumdom nga walay sakripisyo alang sa Ginoo nga mausik. Daghang santos ang nagpamatuod nga bisan lisod ang ilang kinabuhi, puno gihapon sila sa kalipay tungod kay anaa nila si Kristo. Mao nga kinahanglan dili ta mahadlok sa
paghatag sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang mga Pilipino nga gitawag nga accidental missionaries o smugglers of faith, usa ka maayong ehemplo sa paghalad og sakripisyo. Daghang overseas Filipino workers ang nag-anto sa kamingaw o kakapoy aron masuportaan ang ilang pamilya. Apan bisan ladyo sa Pilipinas, daghan gihapon kanila nagpabilin nga matinud-anon sa pagtuo. Adunay mga Pilipino nga nagtukod og prayer groups og Bible studies sa mga nasod diin gamay ra ang Katoliko. Ang uban nagtudlo sa ilang mga anak sa pag-ampo og pagtuo bisan naa na sila sa laing kultura. Kini usa ka dakong ehemplo nga ang misyon dili jud limitado sa church building o diha sa mga kumbento. Ang ordinaryong Kristiyanos mahimong misyonero pinaagi sa ilang kinabuhi og ehemplo. Mao nga ang matag sakripisyo og pag-alagad nga gihimo uban sa gugma adunay bili sa pananaw sa Dios. Ang pagsunod kang Kristo usahay nanginahanglan og pagbiya og sakripisyo. Ikaduhang punto, ang Dios makahimo sa pag-usab sa direksyon sa kinabuhi sa tawo. Ang ebanghelyo nagpahinumdom nga adunay mga tawo nga mopili sa Dios labaw sa kalibutan og mga butang nga material. Usahay makurat kita nganong naay mga tawo nga mubiya sa dagkong kwarta og kaharuhay aron mosunod sa tawag sa Dios. Apan kini pamatuod nga adunay mas dakong kalipay nga dili mapalit sa kwarta. Ang kinabuhi dili lang sukdon sa kadato og kalampusan kundi sa relasyon sa Dios. Daghang tawo nga dato og ilado apan wala gihapon makasinati sa tinuod nga kalinaw. Bisan gani ang pinakagwapo o pinakagwapa na agihapoy problema. Ang tinuod nga bahandi mao ang pagkahigala sa Ginoo o pagkabalaan. Kay unsa may kapuslanan sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan maimperno siya. Mao nga kinahanglan mangutana kita unsa gyud ang labing importante sa atong kinabuhi. Usa kini ka realidad nga adunay mga tawo nga mukatawa o musaway sa mga tawo nga seryoso sa ilang pagtuo. Ang uban moingon nga sayang ang panahon sa pag-ampo o pag-alagad diha sa simbahan. Apan si Jesus mismo nakasinati og pagsalikway og pag-antos. Ang tinuod nga disipulo kinahanglan andam usab sa paglahutay diha sa pagsulay. Ang Dios makahimo sa pag-usab sa direksyon sa kinabuhi sa tao. Story time. Usa ka makapadasig nga ehemplo sa modernong pagsunod kang Kristo mao ang kinabuhi ni Scott Vincent Borba nga usa ka multi-billionaire o co-founder sa Elf Cosmetics. Dako kay ni siya, dato kay ni siya, no, kay tag-iya siya og pampagwapo og pampagwapa. Grabe no, daghan na kay si jag kwarta. Gitapuk-an na ni siya sa mga taong naay pinaka face card na kaayo og mahimo na niya ang tanan kung asa siya gusto, pero wala gihapon niya nabati ang kalipay nga makadulot sa iyang kalag. Aduna siya ay maingon ta glamoroso nga corporate life ug daghang kwarta. Apan nakasinati siya og kulang og kahawang sa iyang kasing-kasing. Ug sa paglabay sa panahon, gibati niya ang tawag sa Dios ngadto sa pagkapari. Kabalo ba mo sa iyang gibuhat? Gibiyaan niya ang iyang negosyo, ang Elf Cosmetics, o gidunar usab niya ang dakong bahin sa iyang katigayunan aron sundon ang tawag sa Ginoo. Daghang tao ang nakurat nganong gibiyaan ni Scott Vincent Borba ang usa ka komportable og dato nga kinabuhi. Apan alang kaniya, mas importante ang pag-alagad sa Dios kaysa unsa mapaman nga success o kalampusan
nga gihatag sa kalibutan. Bago lang naordinahan si Father Borba, isip paring Katoliko sa Diocese of Fresno sa California, ug nagtrending siya pag-ayo. Ang iyang istorya nagpamatuod nga ang tawag sa Dios makahimo sa pagbag-o sa direksyon sa kinabuhi sa tao. Ang kalipay nga gikan sa Dios dili matandi sa bisan unsang material nga butang sa kalibutan. Mao nga kinahanglan bukas kita sa tawag ug plano sa Ginoo alang kanato. Children of God, mga anak sa Dios. Taliwala sa tanan nga kalisod, ang Ginoo naghatag og grasya ug kusog aron magpadayon kita. Ang importante mao nga magpabilin kitang matinud-anon sa tawag sa Ginoo. Kung ang atong kasing-kasing anaa kang Kristo, dili kita dali matarog sa opinion sa kalibutan. Mao nga kinahanglan lig-uno nato ang atong relasyon sa Dios pinaagi sa pag-ampo ug mga sakramento. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.